Puntos ni Katulpos. Dili ba nga presko pa kayo og mga ideas ang atong mga kabataan og ang pag-redesign sa atong economic system sa syudad maghatag ginihigayon sa kabataan nga ipakita ang ilang mga talento, abilidad og kakayahan nga magdamgo og mangandoy sa dagkong butang. Ato kining puntohon. Unang punto. Sa atong mga kabataan, anakan ninyo ang tinuod nga gahom sa kabaguhan ug kausaban alang sa inyuhang kaugmaon. Ayaw mo kahadlok ug ayaw kaluya sa mga nagapa-discourage kaninyo. Be bold in your decisions. Gamita ang imuhang kusog sa pagkabatan-on. Ayaw sugot nga diktahan ka sa mga taong walay damgo. Dare to dream big things. Be wild in your imaginations. Be wild in your dreams. Be wild in your desires. And have a burning faith that you can do it. Kaya gyud nimo na. Ikaduhang punto. Tinuod ba nga kasagaran natong mga may edad o hamtong na? Atong tan-awon ang kabataan nga dili pa kaayo masaligan sa ilahang kagalingon nga mga desisyon. Basin nalimtan nato nga niadtong panahon sa atong kabataan usab na ay mga higayon nga atong gi-challenge ang mga desisyon sa atong mga ginikanan. Sayop man o tama ang atong desisyon. Di ba nga ang importante kita ang nagdesisyon og nakahatag kini og igong kaalam sa ato ang decision making abilities. Ikatulong punto, tinuod ba nga lisod natong mga ginikanan ang pag-train sa atong kabataan kung unsaon nila pag-develop sa insaktong decision-making abilities tungod kay kita mismo ang dili maka-move on aron atong i-allow nga ang atong kabataan maka-experience og painful experiences aron mas mulig-on ang ilahang pagkatawo. Punto pinal sa pag-redesign sa tuang economic system. Unsay pwedeng makontribute sa atong mga kabataan ang ilang kalig-on to dream big things dunay dakong mahimo. Puntos ni Katulpos. Weak leaders have no dreams. Walay damgo ang mga luyahon ug huyang nga mga leader. Ang Jensen Dream mao ang atong damgo nga direksyon ug vision nga makahatag og daghang opportunities sa trabaho ug panginabuhian aron masolusyonan ang kalisod sa kadaghanan. Ikaw kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Aim for a better life. Aim the Jensen Dream tungod kay Jensen is our home ato kining balay. Jensen is our treasure ato kining bahandi. Jensen is our pride ato kining garbo para sa atong mga kabataan kay uban sa inyuhang kusog nga maka-sustener na arana sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos. Bagong vision, bagong solusyon. Barug! Jensen! Listo, higala ug amigo. Andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.